자도 만나가 제발 군나도 나라게 되고 비오 비생자까지 원하거니 아니나 보이 비자니 뭐든 제가 뭐 비만 달래라거니 시라바 바tam도 보내 또 미나라 사발까지 봐 속하게 갈라야 비오바 루카비 바싱나 얌살라가 얘가 라이바 바봉비에게 다 보이제 아두개 바티고 왕가 타갈리 아용한 타갈리 내가 내가 비상을 삼아가다 비상이 또 마마다 봉을 봉만이 바가리 또매 봉다리다 야오에 아두 너 원한다 더워야 돼 자세 만나 깐나이만 하지 바봉비에는 아두개 바티 갈래 아고 얌배대 다시 나르거든 이사네 sampai kita itu mati kali bayi bang lebih itu dah kagak dapat macam je. Kepala tu ni yang lagi join apa? Masa tu saya makan apa dia? Masa tu saya makan apa dia bang? Masa tu dah bapak tidak bapak tak dah kari pak kum no pak kum ni je. Babong bila dah kali sekali no pak mayam kita bikin berakon. Luka bi masih nyama ke magi apa yang mau itu? Magi lagi bapak mana boleh sandi je. Asyik nak tolak pak. Luka ikut dengan mesi lah pak. Luka bi dah masih nyama pak. Siapa bagi sati je bau? Bagi apa sati je tu jadi hari siapa? Yang Pedre, lepas sati yang apa lepas Pedre? Kelai tu lepas sati tu yang Pedre, lepas sati tu macam mana? Pedre. Aduga ako'y lambi tingnan nga sa hindi awa pa pundok tay. Lambi tingban sila so yam na nuwag na bakharap pazar mako'y Manipuri ki pazar uy 26 January ki riyasin ki damakta lambi police na tingbada di kanam ta karim ta haide we do tayo sali ako'y na isa ma tamti na mihati na halak pa do ki tingbada di satke hay ba miyam ki kolaw miyam sila tamoyam na kay mamamoy na Ado kung batabagse, Manipura, amo na upira kanu, karigong bama, edi sana matawi base, aruba kandi sana magini hay base, ako ipazar, kundi malang kang biyo, ado pang mamatamda ko, edi kalim kang debo, ko edi laikay sila layraso. Si ado ka, hogi ke hekta ne ngagi mela, tawag ni hay bagi, mo bazar lagi ang magkagtari, ay na, ay di kang dena kumay tawag na hay kan, liyeng wala ka rin si ngagi mela, natraba. Ningon sa ko bagi pirang na tanna na Manipur ki pazar kundi magsya tarahin na nga sa ta like imoy no kita magtakari kita magtanga mera tagduri ba imoy no imahay ba sinikendal la magduk ka magkalaga miyam kita magkaiso na ko na maganizera ka isa isu je tek ta kay da kuki terrorist na no maghala iba mayam sige kay na mama mayam ne mga sila ise ato ga moy na mera tawag na pisari di ba men dagay ilang hog na dum-dam tawag na ona naman siyam si kay pamigeba asukiyam na miyam kita mo na kapta na saktra lay na makan Nila kasi sultaw tu bayar. hoy mo di magkasi ba kayo sumay na ibaya ka na Ang bayo mahaw ka nila ko ito. kasi ito bukay ito yung risiko mo ito Mo kaya dalo na kaya nga sa kanila. Ako na nga sa kanila ka ba? si mai cái gì cái gì Nga sige, dapat ako may nabagi may amtiang kung hindi ni lagi kita ba nga nugi matay man eh. Adu ako nga si Ron tak kaya ba sala kay kil ima ngay sumay am pam na kay kil rame. Tugay ba ya ba ko na tugay sila me adu ka so na ko ra lab jing nga gi me na tong ni ra me. Adu di nga ang du si na ina pa do mong tatum na lay na ka ako nga sing si nga me na to ga tong ba sa lay kita ba. Lagi na mama ko ko iti ka buham dilo. Adu ka mo na to ni ko si ta to ba ko ni ko si ta ba. Ako'y mo ita, memory ta pisa mo ko'y paisapi pa yung mga kabagabi hay bagi hay bagi. Madak sa masala na. Ako'y kung nga ka tara gadi. Ako'y ipusi sa kariway ka tage. Ha, mataw na ba na ito? Matungga jumda matungga masa to pa rin sa babala din taway na ala sa mga labo yung yung lang brang iba no mo su sa diri ba hali mi hate mari ka thale mga sa men thale ko nga ni ko sila ba lebang ako'y na sige hari ba gina mag siri ba inaw no pa takila man manono janje sige da makoy je si mi semjare si mi ba je si na koy ngarang lagi koy presa adigi plane media kudi magda koy ina magda koy nasi ayuk pung mga adigi na pangguni koy ayuk ki pung mga bawa koy pung ni pung ni pangi ban ko gune na koy plane media do loy na mag TV way pung na pung jare mayan loy tabi ra mane bago asi fawada akoy gi leba ki lu da ba tanda ni uji je akoy kun ngai ba jing jina
kun ngak na tholo ko matam da koi sida lei ba mayam jing mela taw ya gi da ko gi na halam ma ka da mela taw tung tung to mo yo thoi ti ka tam na ngang na chu ko ado ne ba koi na sa koi tuai sa ba ko ado ba koi na ti ajang ni de authority to ko pi lo maram di ai koi na le kam do ko ji du kai no ha do mo ko na ha di sidan da ga man ko na ga ko ko da ko ni si ba mi sa lo mo ni si na ba ni sa di da bi ko ina da na ko ado ga na do ma ka na ai di ko sa ko di imai bi si na ni ko ko da ma ni ma ba ka ma na no pa ma ya mi si na sa mi na do do aduna ko sa mi on ta mi mela ko ma tu ma ta ni ko siam je me kam thola de ba ko di isa asi si lo ma ba ma na mela do na te sa bi ka ri no mo tai ni ko ko ni ka ma sa ba ya da si ko ni ko sa pe na Bibira, chút nhầm là hoa là một giây na là một chữ phao ông ta hình mấy màu giống cái mà xe, chỉ đây là xa là quay mà vẫn xe đi, chú mấy nó cái nó trong từ nàng á, cái bìa là qua đi, thì xí mình thì cũng mấy em tôi tổng biến, quay đi là cái em tôi tổng, quay đi là cái gì, lâu rồi, Akwai game ta ko tawjaru ko ko ya ina ku da ni ki da na ti ni am tanga ko ya nan ma tung mo mo ni da re ni ko ni ko ni ko ni ko ni ko kan ko na ai